manan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tipaminawan, ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Eliza. Sa dili pa nako usugan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sanay ako na lang. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Bayo! Eliza! Bayo! Kinsa man yung nagsigip manawag na ako eh. Bayo! Oy, nasa Eliza? Eliza, bango na diha. Uy, diay nangita ni mo, oh. Oh, ma! Oh, Joel, ikaw magkutin eh. Ang ano niya makasamo? Unya, sa'yo pagit kaayo. Loh, limot ka nga naman tayo buhaton nga project ron. Oh, day isa. Pangandam na diya kay magbuhat na sa itong project. Paabot na sa ukadiyot, kay maligo ko. Muta ko rin mo. Lain sa kayo kun ba ko? Magubi ako nigo. Uy, nitutok magod ka na ako. Nahan akong tutok mo. Ayaw ko tutuki, uy. Kaya man ako mahilis. Gigupahan na ganit kung nagtanaw niya. Ha? Naungsaman ko eh. Dili man nila mawasak mo noon ang gisulti ni Joel nga. Gigupahan siya na ako. Pag sure, uy. Ayaw kong ina nga may feelings na ka ni Joel. Ambot ay Christy, uy. Naglibog sa gani ko sa kong kaugalingon kay mingawa naman hinon ko ni Joel. Duda ko ni mo da. Nga murag na in love na ka ni Joel. Ha? Eliza, snack na ka? Uwa pa, Joel. Yung mga ning bananakyo. Ayaw lang, uy. Imuha na lang na. Sige, nagbuduwat to na ni. Unya, ikaw. Uwa na kay snacks. Okay ra ko, busog pa man ko. Sige na, karna na. Parang di ka mukot man. Thank you, Joel, ha? Ay, gikilig ka sa. Naunsa ko di, ho? Nakakita ko, uy. Gihatagan ka og banana cue ni Joel. Nalipay ka sa. Ambot bitaw day, uy. Lahi man akong gibati nga na-permi si Joel sa kundool. Kana-ganing permi siyang magpakabana na ako. Unya, kung manguyab si Joel ni mo, imong sugton? Ha? Kuanday, kining... Imo bang sugton si Joel kung manguyab siya ni mo? Ambot ay, uy. Ha? Eliza, tara, mauli ka tara. Mabiyaan na sad ko ini kay ni naman si Joel. Wala kay buhaton, kay mamauli nita, Eliza. Okay na ko, Joel. Sige, Chris, una namin ni mo Daan pagilagi ko. Sige, Joel. Ampingin na ako, miga, ha? Siyempre, inangga biyahin na ako. Joel, mangutan ako ni mo ba? Unsa man na? Ang ano di ay nga, buotan man kayo ka na ako. Siyempre, amiga, beta. Anya, imo pag yung giingnan si Christy nga pinangga ko ni mo. Kay pinangga, magiti ka. Best friend, ba ka na ako. Maong, pinangga, tagit ka. Joel. Hain man is Joel. Niuna ka siya pauli. Itaas mo ko ng liog ni mo. Oh. Nangita kang Joel? Oday, ting pauli na biya na mo. Ako itong nakita si Joel. Hain man siya? Iyam itong giyato si Alira. Oh, ha? Maoday nga, nawa kagahapon kay imo di gihatod si Alira. Oo, best friend. Akong giyato si Alira. Ang ano imo man siyang gihatod? Gibayaan ko siya siya mga kauban. Kay niyo na pa uli. Mao to, ako lang siyang gihatod. Mao ba? Dahil na, mga na ta. Ha? Dili ta magdungag pa uli? Una na kagpauli na ko ha, best friend. Asa man day ka? Akong gihatod si Alira. Paghilom, uy. Ayaw pagilak-hilak, di ha? Pailakan lang gud ko, day. Sakit kayo kung dughan, day. Ani ko yung si Joel ni Alira. Yung saan man na ni mo? Dili man nato mapugnan ko nakagusto si Joel ni Alira.
Alaysa, naku ibalita ni mo. Unsa may mong ibalita na ako? Gisugot ako ni Alira. Uyab na mi. Mao ba? Maayo hinoon. Congrats, best friend. Isakita na sa kong dughanday, uy. Ngano naman, sad? Uyab na magit si Joel og si Alira. Ha? Dili na ni kaya, day. Habi na ko nakagusto si Joel na ako. Wa man di ay. Si Alira man di ang gusto. Daywa, nagitay mahimo, anak. Nagtuo man kani ko sa una og manguyab si Joel nimo. Kay grabe pala mo ka-sweet, di ba? Habi basta na ako. Day may feelings yan ako. Wa man di ay. Friend na magidi ang pagtagad na ako. Ang ako'y katambag ni mo day, no? Dawata na lang nga friends na gid mo ni Joel. Hi, Alaysa. Oh, ikaw din na, Joel? Gusto naman ko eh. Okay ra. Best friend, sinsya na ka ha? Di na magkuyog ba mi sa papanguli? Naanambot si Alira nga, permi na kong ihatod. Okay ra, oy. Oy, problema. Ano siya eh? Oh! Sakit sa kong duka. Alaysa, una ko ni mo ha? Gitawag na kong Alira. Okay, Joel. Amping mo. Be, baka ko, be. Dali, bata yun. Paray ko yun. Ang Kasakit sa kong duka. Ngayon tanaw nila nga sweet kaayo. Unta, ako na lang imong higugma, Joel. Sakit alang ako ang katawa ni Joel. Nadili ako ang hinungdan. Nakita na ko ang iyang mga mata nga nagdanag pero dili para nako. Kung makita ko sila nga malipayon, mura kini ugat silyo nga nituslak sa akong dukan. Igo na lang ko pagluom sa akong gibati, kay dili man ako ang gihigugma ni Joel. Dinhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao katong mga higalan kaagi ni Alisa nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kapangayo. Awit nga nakalahan, sanay ako na lang. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jane, 22 anyos, taga Tabugon, Cebu. Punto legal kining maong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong lula. Aron hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nak, nakoy mayong balita nimo. Ang sama na pa? Di lagi ni taon ta mag-abang og bahay. Kay ato na tapuyo sa bahay ni Lula og Lulo ninyo. Hala, may noon pa. Kano sa man ta mamalhin? Dayon mo, anak. Mga apo. Salamat, ma. Salamat, Lula. Basta, kamo na'y bahala din, ha? Di na lang di ka mo balhin din, ma. Di lang dong. Mas maayo man nga kamo lang mo'y mupuyo din, Kayo, bayan nis inyong lolo. Kunya, patay naman siya. Ang usa pa, buwag naming daan sa pa siya mamatay. Gusto lang na ko nga makapahimos mo sa yuta sa inyong apuhan. Salamat kaayo, Lula. Mingaw man? Jane, nak. Oh. Mayo na uli na ka. Pa, nga naman ka? Naghilak lagi ka pa? Wala si Lula nimo. Oh, unsa? Si Luluboy. Kadiyot sa alo! Unsa may ato? Panita na mo kabalhingan. Ha? Nga naman, Lu. Ako na yan ko ha, urog balik ang yuta. Ha? Kang lula man ka ng yuta, Lu. Oo, pero patay naman si Lulog Lula ninyo. Huwag nakapagaan man na ako ang yuta, kaya ako mauin ni palitani. Huwag nila siya nagbayad na ko. Unsa? Nabala ka
na kaayo mi ni Papa sa among hibawan. Kay gusto unta na mong i-fight ang yuta ni Lolo ug Lula, kay mauna lang ni ang nabilin nga kabilin niya namo. Maong ni suway og hangyo si Papa sa igsuon ni Lolo nga si Lolo Boy, nga dili lang mi mamahawa. Unya, Dili pwede. Kaya ako tanong tukurong diha sa inyong kapit. Pero tiyo, naaraba sa mi katungod ana kay sa ako baya ng amahan. Nabayra naman kaha niya ng yuta tiyo. Ay, usaon ka man na nga, naniaman sa akong titulo nga apil ang tapita sa akong mga yuta. Sa awag titulo. daoy, Tawa. pa, saan man ni nato? Basta, dili ko musugot. Bahala ka. Sige, tag-awang tag-dili pa mo mamahawa. Laoy, sa maron, kasaba ba? Ate Jen, Dong, ang atong bay, bagi ko ba lagi? unsa? Binuang naman ning imo tiyo. Pahawa, o bitaw mo. Dili sa mo mamahawa. Pwede baya kang makiha og trespassing anilo? Nga rugutaw na trespassing man ko. Nga ako mang pangan ang naas titulo aning yuta. Naibaw ako. Kamu maikihan akong trespassing. Unsa lo? Pa, murag kita na mahinoy alkansi ini. Wa man gud tay titulugod. Maulag. Anya, unsa man ni nato pa? Magmagahi kita na. Dili nato ihatag nila ang yuta kay naibaw ta mismo nga sa imo ning lolo. Jane, hain si Papa ni mo? Nilakaw tiya. Ingnan niya sa Papa ni mo, ha? Nga kung dili gadig hapon mo mamahawa din, ipahipos tagid mong tanan. Unsa? Naglibog na good me kung unsay among buhaton kay wa naman si Lolo nga mao ay makatabang namo ug makahatag og clarification sa tanan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Way kasulatan o titulo nga ikapamatuod nga na fully paid na si Lolo sa maong yuta. Unsay pwede namong buhaton para dili makuha sa igsuon ang yuta? Ikaduhang pangutana. Gipaguba sa igsuon sa akong lolo ang bay nga among gipuy-an nga way pananghid namo. Makiha ba siya ana og trespassing nga iya mang pangan ang naa sa titulo sa maong yuta? Ikatulong pangutana, bisag ipapahawa na mi sa igsuon ni Lolo, nagmagahi gyud mi. Pwede ba di mi makihan niya og trespassing? Ikaw pa to katapusang pangutana. Gibaharan mi sa akong iyaan, anak sa igsuon sa akong lolo. Unsay pwede na mo ikaso niya? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana. Tubag sa inyong mga legal questions. Muna ay nagmugpagdugay. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello guys! Kumusta man mo karong adlaw? Wa gisapot, way nagmaoy, way nagmukok din ha, way nakipag-away, sus pastilan. Ako sang pangutana, ang mga hinugasan, mga hugasan din ha, ang mga plato, nahumana na, ang mga nilabhan, napilo na ba? Ikaw, naminaw karon nitabang kasi mong mamagpapa o nagsigirag akong pagtiayhag, bangon-bangon din, guys, pag may time. Tabang-tabang sa tagpanagsa sa itong mga ginikanan, kung sa mga buhatonon, puns balay, labo nagdagko na kay taglawas, uy, sus, tabang taon, lihok po, panagsa. Kay, pabuhi po nagdugoy, sige lang taglob-lob din ha. Bangon, lihok-lihok diha. Kang mga nagloeb, nagmugtok, kay nasakitan, oy, bangon, pangitag, kabisihan mo, kaysa sige kag muk-muk diha, sige stalk, si mohang ex-Facebook. Sapan! Bitaw kanang, sahay manggod, kaning pag-deal na to sa ato ang problema, moog po na'y dako nga aspect, no? Para po sa ato ang health, no? Ato ang mental health. Kung kibawta mo da sa ato ang problema, mas dali gud na masulbad ba, di ba? Limot-limote lang gud na, guys, ha? Thank you kayo di ay, guys, and a big shoutout sa akong mga likers ug followers sa Elaine Tantengco Bathan sa akong Facebook. Salamat sa mga ni-reach out ug mga ni-message mo, hangyo lang yun go, guys. Please, adto lang yun ipadala ang mga suliran, mga pangutana ninyo sa kini ang akong suliran official writers page. Di man gud mi pwede nga mo entertain ug mutubag sa inyong mga pangutana other
other than dinha. No, so please send it there kay para mo agi ta sa saktong proseso. Hangyo lang yun. Pasensya na. But thank you for reaching out. Thank you nga maingon mo nga maminaw mo and avid listeners mo. I love you. Thank you kayo sa inyuhang padayon nga pagsalig ug pagpaminaw. Si Jane ang ato ang letter sender taga Tabugon, Cebu, 22 years old. Isuwat ni kabahin sa yuta sa ilahang apuhan, no? So, niingon man to yang apuhan nga adto lang sila puyo sa yuta sa katong ilahang lolo lagi. So, nga naman ang ilahang lolo sumoni ang ilahang pangutana. Kay wara ba toy papeles ang ilahang pagpuyo paggamit didto mo gid ni. Walay kasulatan or titulo nga ikapamatuod nga fully paid na ni lolo ang yuta. Unsay pwede na mong buhaton para di na makuha sa iyahang igsuon ang yuta. Kalisod basta way papel. Kay mo lagi na pareha ko nagpicture. If it's not on Facebook, if it's not in Instagram, it did not happen. Napatay. O walay deed of sale, it did not happen. Usahay. Mo gyud ni. Pero atong pangutana unsa kadugayan naman mo nagamit anang yuta. Basin di ay sa kagidugayon, no? Magamit na nato as our basis to claim ownership. Kanang gitawag na to prescription. Beke naman, basin pa lang di ay, no? So, but honestly, the strongest evidence and document, the most convincing of them all, will always be a deed of absolute sale. Kana gyud unta. So, I really hope nga ang mga naminaw nato karon will not make the same mistakes. Aning ato ang mga letter sender, mga makadawat natong suwat, unya moingon nga why papilis or sayop ang papilis. Okay? We've been explaining that, telling you unsa gyud na ka-importante, no? Ikaduhang pangutana, gipaguba sa igsuon sa akong lolo ang balay nga among gipuy-an nga walay pananghit namo. Makiha ba namo siya og trespassing? Nga iya mang pangan ang naa sa titulo sa among yuta? Yes, not just trespassing, no? Even kanang mga damage to property and other applicable nga mga kaso depende sa circumstances giunsa niya pagsulong ug sulod sa inyuhang balay. Duo lang mong abogado dito. Nganong makiha man ninyo maski pa og maingon ta nga sila'y tag-iyas yuta. Nganuman, di manggod mo niya basta-basta mapapahawa tungod kay naaman mo'y semblance of ownership kay nagtuo man mo ang imuhang lolo ang tag-iya anang maong yuta. Unya, iya man ang balay, yang balay inyo man ang balay, dili pud mo niya basta-basta sulngon ug gubon. Ang sakto og legal nga proseso para niya is ejectment. Hukngon sa ipahukom sa na niya kinalalis man mo. Ingon mo imong lolo tag-iyas yuta kay fully paid na maingon siya nga sila. So, dapat mo file siya og ejectment para ma-determine kinsay na ay klarong or may angayan or may katungod nga mo possess or mo angkon sa maong yuta. Dili kay gubo niya dayon. You cannot take the law into your own hands. Dili pwede nga kitay mo kupot o magbuot-buot sa balaod. Ang balaod, guys, naa na siya para pag-promote og kahapsay sa ato ang institusyon. Dili na hapsay nga pamaaging manulong tagkalit. Ikatulong pangutana, bisang gipapahawa nami sa igsuon ni lolo, nagmagahi yun me. Pwede ba dining makiha niya og trespassing? Dili, unless dili kay naaman mo'y claim of ownership also. Sumugi na akong ingon. Dapat pahukmon sa niyang balaod kay naglalis man mo, no? So, sulbaron sa taning problema ha. Kinsa ninyo ang naay katungod? Who among you has the better right? Kay kung mahukom na aw kana dinha na, no? Nga kung nagmagahi ra gihapon mo, diha nang scatter. Diha nang laay kay mahog na gyud nga kamo na gyud puy naay kalapasan sa balaod ug pagwa nagrespeto sa proseso, ha? Pero kung wala pa, then and hopefully na alam pud mo unta may makuhang proof og document nga magpamatuod nga at least nabayaran si mong lolo ang yuta, may unta. Ikatulong upat og katapusang pangutana, gibaharan mi sa akong iyaan anak sa igsoon sa akong lolo, unsay pwede na mo ikaso niya og delikado gyud ug kanang balaka gyud ang iyang pagbahad, then we can sue for grave threats, no? Maski unsa pa mong gud natong i-assert sa ato ang katungod, maski paghibawta nga naatay right or better right than the other person, wa gyud tay katungod mubuhat og dautan. Wa tay katungod mubuhat og dautan, maski paggibuhatan na tagdautan, wa tay right nga mubuhat og kalapasan sa balaod even if ang atong katungod na yatak-yatak na nganuman kay naaman tay balaod, naatay judicial system ug naay sistema aron pagpaningil sa ilahang yatak-yatak
hatak sa ato ang katungod or sa ilang mga kalapasan nga gibuhat nato. Like I said, do not take the law into your own hand. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.